Good day, sir. My name is Marjorie Anira, Group 11, third reporter. My topic about neural network. Neural network is they designed to find patterns and relationship. Dako kayo nga data nga naglisod og analyze sa tawo. They learn by searching for connections, paghimo og mga models, and pag-usab-usab sa mga result aron mas masiguro ang accuracy. Human trained, the networks paghatag og mga data inputs diin nahibaluan na ang saktong outputs aron makatunan ang sistema based sa mga example gikan sa mga expert. They are used in medicine, science, and business para sa mga buluhaton sama sa patterns, classification, prediction, financial analysis o pagdumala o pag-optimize sa mga proseso. Genetic algorithms. These are useful for finding the best solution sa usa ka problema pinaagi sa pagtan-aw sa daghan kaayo nga posibleng solusyon. They are based on the concept of evaluation sa kinabuhi. The search for solution pinaagi sa pag-usab og paghimo og pag-ungkit kahikayan sa mga parts gamit ang mga proseso sama sa inheritance, mutation ug selection. They are used sa mga problema nga pangkinahanglan og pinakamaayong resulta sama sa minus sa gasto, pagplano sa schedule o pagdesisyon sa mga makina. Ilabi na kung daghan kaayo ang mga variables. They can evaluate many solutions quickly aron makapili dayon sa pinakamaayo. Natural language processing. It allows computers to understand, speak, read, and translate ang pinulungan sa tawo. Karong panahon na kini nga teknolohiya kasagaran gibis sa machine learning ug gigamitan ang daghang database nga puno sa mga kasagarang phrases o sentences sa laing-laing pinulungan. Example, ang Google Translate usa ka sikat nga himan nga nagamit niini nga teknolohiya. Gigamit usab kini sa mga sistema nga nagfilter sa mga spam o unweighted emails. Makatabang kini sa mga interactions sa customer service sama sa pagsabot sa problema sa customer ug kung unsa ang mga solusyon ang nagtrabaho na kaniadto. Gisuportahan usab niini ang mga digital assistant sama sa Siri, Alexa, Cortana ug Google Assistant. Bisan og dili kini hingpit nga haom sa tanang panag-istorya sa adlaw-adlaw, maayo kaayo kini magtrabaho sa mga bahin sa sama sa pagpakigsulti sa sistema sa imong sakyanan. Computer vision system. These are digital image system that create a digital map sa usa ka picture sama sa naong o timaylan sa dalan og makailan ini sa tibok nga mga database sa mga picture nga dali ra kaayo. Ang matag picture adunay unique pattern nga gihimo sa pagkahikay sa mga pixels o gagmay nga mga tuldok. Example, ang Facebook deep face makaila ang mga higala sa mga litrato dili lang sa Facebook kundi sa tibok usab nga internet. Ang mga autonomous vehicles o mga sakyanan nga maka-drive sa ilang kaugalingon makaila sa mga timailhan sa dalan, mga tawong mga mananap ug uban pang mga sakyanan nga tukma kaayo. Gigamit kini sa mga industriya para sa machine o robot vision aron ang mga makina makakita og makabuhat sa mga buluhaton sa husto nga paagi. Gigamit usab kini sa mga tukpahanan sa mga passport control aron makaila sa mga tawo. Makatabang kini sa pag-ila sa mga tawo bisan kung sila anaa sa daghang tawo o crowds. Robotics. Kini nga nata nagtuon sa design, construction ug operation sa mga makina nga makabuhat sa mga bulahaton imbis sa mga tawo gigamit sa mga pabrika, opisina ug bisan sa balay sama sa mga robot nga magpanghugas sa salog. Kini nga mga makina kasagaran programa aron makabuhat sa mga piho o detalyadong mga aksyon sulod sa gitakdang mga kahimtang sama sa mga robot nga nagpintal sa mga sakinan, nagpundok sa mga pesa o nagbuhat sa welding. Sila mapuslanon kayo sa mga delikadong sitwasyon diin dili makahimo ang tawo sama sa pagdumala o pagwagtang sa mga bomba. Sa medisina, ang mga surgical robots gihimo ang gipapuuswag aron matabangan ang mga doktor nga makabuhat sa mga operasyon nga mas tukma og epektibo. Intelligent agents. This system makabuhat sa mga buluhaton o makahuman ini nga dili na kinahanglan og direkta nga kontrol o tabang gikan sa mga tawo.
Maayo kini sa buhat sa mga buluhaton nga balik-balik og dali takdon. Example, ang pagwagtang sa mga unweighted emails o ang pagpangita sa pinaka-barato nga airfare. Sila nagamit og limitado nga built-in o nakatunan nga knowledge base. Ang uban niini makahimo gani og pag-usab sa ilang pamaagi based sa mga nahitabo. Pananglitan ang mga voice assistant sama sa Siri. Gigamit usab kini isip mga chatbots nga makatubag sa mga pangutana o makikistorya sa mga tawo sa online. Gigamit kini sa mga modeling application sama sa pagtuon sa pamatasan sa mga consumer kung unsaon paglihok ang stock markets. Enterprise Content Management System. This system makatabang sa pagkuha, pagtipig, pagwas, pagbalik, paghatag o pagpanalipod sa mga dokumento o kasayuran nga dili pahingpit na organize. Makahimo usab kini sa pagkuha og kasayuran gikan sa gawas sama sa mga balita o mga materialis. Naghatag kini og mga himan para sa komunikasyon o pagtinabangay sama sa paggamit sa mga blogs, wikis ug uban pang mga paagi sa pagpakibahin. Usa ka pag-unang problema dinhi mao ang paghimo og maayong taxonomy o sistema sa paghanay o pag-classify sa tanang kasayuran sa husto nga paagi. Lakip usab niini ang mga sistema para sa digital asset management sama sa mga litrato, video or mga file nga importante para sa mga negosyo.